and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Kung sa buot mo ipasabot, bro. Wa man ako isabte ang pattern sa mga panghitabo. Apan mo'y akong pagsabot. Nga tuyo gyud nga patyon si Senador Bruce Harris aron dili siya makapadayon siyang tinguha nga magpresidente sa nasod. Ibutang tang husto ka sa imong pangagpas, bro. So what? Unsa may epekto ini nato, ha? Mangutana ka kung sa epekto ini, bro. Oh my God. Say it, bro. Bro, ingon na ba lang yun ni ini kahugaw ang pamulitika sa itong nasod? Ha? Nga na ba laing importante alang nila ang kahakog sa gahom? O sa may implikasyon ini ngadto sa atong mga kabatanunan, sa katawhan? Nga okay lang kung mo patay? Basta matuman lang kung unsay atong gusto? Dili ingon ini ang angayan nga panag-ingnan sa matagyano nga lumulupyo sa atong nasod, bro. Dili ingon ini. Kaya sa may atong kaugmaon kung magpadayon eh. Ha? Usa man? Nga ang mga politiko na lang may maghawol? Nga sila na lang ang magbuot kung unsay ilang gusto? Nga dagan sa kinabuhi sa mga tao o kontrolado nila ang tanan? Mo ba kini ang gustong may tabo nila, bro? Nga wa na unya kita'y kalainan sa komunista nga nasod? Hey, come on, bro. What's up? Are you all right? Naunsa ka ba? Nabaguhan ko rin muda. Grabe ka naman kayo karon ka idealistic. Oh my goodness. Di ba? Wa ka na sa serbisyo? Oh, ni ato tingali nga naa ka pa sa serbisyo sa pagkasundao, bro. Okay na imong gipanulti, but you are now a private citizen. Kabahin gyapon ko sa komunidad, bro. Bro. Wah. Forget about it. Kung sa may dagan ron sa mga panghitabo sa itong nasod ug sa kalibutan, let the government ug sa naas pangagamahanan ang masulban niini. Nga masulban niini. Dili ba, bro? Presently, naga sa serbisyo. Unsa may mong gibuhat? My God, bro. Wa ko magserbisyo din sa atong nasod. Yes! Ba't may nadawat kong impormasyon nga anhi ka na madistino din sa atong nasod? Oh my. Din ka kuda na masayod. Sa dili ko pa ikaw tubagon sa imong mga pangutana. Tinuod ba ang ako naibawan? Stilan. Hurot sang bilib ko nimo, broda. Right. Tinuod na. Pero diin ka maibaw. Tiyaw mo na. Wa ni mo i-deny. Biangkon kang tinuod ang akong gisulti. Bro. So it's about time unta nga buhaton nimo kung unsay angayan para sa tanan. Maanaa ka man nagserbisyo sa kagamhanan o usa ka balang kayano nga tawo sa katilingban. Hait nga manulti ni si Janda. But it's okay. Friends will be friends. Oh, siya na may tawag ka. Yes, bro. Bro, I'm so sorry. Come on, man. Bro, you don't have to say sorry. Sorry for what? Sa tanan akong gisulti, I found out nga sobra na itong tanan. Hasa kaya nga akong mga ipanulti. I'm sure nga natandog ko ang imong ego. And I'm so very sorry for that. Oh. Come on, man. Naunsa ka man, bro. Mura ka gid og wa pa makailan ako. Ikaw pa. Unsaon naman lang day nga atong pinagsamahan, di ba? But bro, I'm serious. Come on, man.
Palagi yung serious diha. Ang serious, tuwa na sa ospital. Ikaw yun. Bro John, I'm alright. I'm okay. Pero gusto siya muna. Forget about it. We're okay. We're doing fine, right? We're more than friends forever. That's why we called ourselves bro. And one thing nga akong i-advise nimo. Forget about those cards. The daylight cards. It has nothing to do with you. Especially your future. Because there's a possibility that it might hurt and bring your future at risk. Nga lagmit, mabutang pas peligro ang imong kaugalingon ug ang imong kaugmaon. Bro, Matt. Say yeah, bro. Bye. Okay, bro. Bye. Giunsa niya sa pagsabot. Nga maghatag na ko kining peligro. Takuyaw. Unsa man day ang iyang hisabtan ining tanan? Nganong may anay pa man ka sa apartment nga gapiin naman. Mo-work pa ka ugma. Ngano, di ka na gusto nga mo bisita ko nimo, Jess? Dili ko gusto madisturbo ka. Jess. So, how's Clavel? Oh my God. Nagiskot ka na sab ni Clavel. Okay rin mo sakitan ka. Nganong sakitan man ko? Mangutana kag nganong sakitan ka. Ayaw paglimod, Jess. I know. You're jealous. Ha? Ako nagselos? Of course not. Ay nalang paglimod. Sa musulti ka sa tinuod dili, nagsilos ka. Particularly ni Clavel. John. Okay. Nakaila ka na nako. Ako'y tao nga dili gusto nga buot ibandilyo sa kadaghanan. Sa kalibutan kung unsa may akong mga plano nga buot buhaton, aron hingpit nang mawa ang imong pagsilos nako. Will you marry me? John. Tubag ako. Will you marry me? Haladay, ay! Halay, kagilog, day! Walay sama kagilog! Hilog na, Hilary. Kaugit ay. Day. Ako flower girl, ha? Flower girl ko! Ako yung flower girl! Kasi flower girl. Kanang flower girl para nas mga bata, Hilary. Ay, dili na di ko pwede! Para lalagi nas mga bata ng flower girl. Ay, hala, no? Mm. Oh, gusto ako nalay flower vase. Matay! Tinuyod ka dong? Usay tinuyod ba, Clinton? Akuan ba? Murag dili man ko makatuod do nga. Mao na jud ni. Nga tinuod na kining mag-ana na mo si Day. Gis? Ikaw, Clinton, bastos ka, ha? Hala ka diha! Hindi maguna bastos dong. Sa London ka ng buhata. Gawas pa. Lami kay na. Gusto na ng kabuuan mo, Clinton? Lami ba? Wa kagit, tinarong diha. Kaila kag lami dong? Sila mi. Tawang ka. O sa timog ingon nga wako'y tinarong. Wa kagit tinarong. Doon na sa taon dong oy. Hilom na. Si Dong Jan oy. Di na kita siya katuhuan ining kalakihan no? Ay, ambot lang ni mo, Clinton. Ikaw rin nangitag paagi nga wa na mo tuon ni mo. Bitaw dong. Kuan ka ng daghanan akong talo nimo dong oy. Joker ang magunang ako dong god. Joker ba komedya kay kag komedya dong? Joke. Dili joker. Parehas ra man god.
gipakapin na lang ako Joker. Ha? What? Really, bro? Yes, bro, Matt. And you too. Kamu si Clavel, mo'y labing pinasidunggan kong ginapit ang nga dawa. And that, But, bro, come on, man. ikaw ha? Isuunin mo nga kung, come on, man. Basta, no more buts and no more ifs, okay? Mo nga kinahanglan na nimong pahibawon si Clavel nga niya ka na sa nasod. Over and out. Sir, nagpadaw na sa crime scene sila sa Officer Garrett and Shells. Thanks, Club. Welcome. Ang akong phone. Isang nang ito ako. Bakit naman ni-appear? Hello? Hello, Miss Clavel Jones. Yes, speaking. Clavel, dili ba familiar ni mo nga kung tingo? Huh? How are you, Clam? John? Ikaw ba ni? Oh, my God. John, it's you. Si Jesslyn ang naghatag sa imong number nga rin ako. Gusto lang ako nga magpahibaw ni mo. May usa ka sa pinasidunggang tinapit sa umabot ang kasal ni Jesslyn. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!